kailubon ug matuod gihatag mo sa kalumo luyo sa mga pagkulang ko bisan pa magmasalay po kapasayloan akong naangkon ako na wala ug gihilakan mo. Nagtubo ang iyang edad pero backward ang iyang mental development. Bawa ka? Di man siguro. Kay kung imo siya sultihan, mo magmakasabot siya. O napatanaw na ba ninyo siya og psychiatrist? Kaya basin niya, there might be a chance na maayo siya. Chance ka dyan. Mag-usik-usik lang dyan sa mong kwarta. Kamahala na bayad anang psychiatrist. Ipasaway na ba na ninyo siya og katanaw ka ng speech therapist? Kay kabaw ka, murag ang problema niya is kana man ug kung maayo siya mosulti, di man siya mailhan na retarded. Kung ako'y pahukmon, ibutang ko siya usa ka foundation nga naghatag og mga support sa mga abno. Mas maayo noon kay dili na siya maginusara. Daghan na siyang kauban nga mga special child. Sa ako nabandayan sa imo, magwadyo kay pagbati sa imong isuon. Sa ganana mo, pahod anak niya no? Retarded ka siya. Ayaw Shane. Special child ko nga siya. So, kailangan, imo siyang pa-feel na special siya ba? Ang ngayon mo siyang i-care. Ito ang love ba? Igsuong good mo. Gusto na ko no, ano siya man ang atong iskutan? Dili siya importante no? Be, tanaw sa luyo kung asa na yung mga papa? Nagsunod naman. Your presence still lingers here, and it won't leave me alone. These wounds won't seem to heal. This pain is just there's just Sige. Ay, nandumandi ka. when you cried, I'd wipe away all of your tears. When you'd scream, I'd fight away all of your fears. And I held your Kana mo, tito, tita. Oh, sige. Mga tunta sa amo. Sige, okay. Come on in, tito, tita. Ma! Pa! Yan mi! Si Shane. Kamamara ko yung kanina, di ba? Oh, pero nag-CR mo siya agad. Anyway, palingkod sa mo. Sige. Okay. Make your stuff at home, okay? Okay. Alis ako dili kaya akong tanang si Papa. Sige. Sige daw. Sige. Oh. Wait. Asal ka? Tanahan ako yung picture. Oh. Wait, so is Elmer. I'm sure si Elmer yung batang lalaki. Mga cute. Vince, tanawa. Si Ano? Elmer bang iyang manghod. Mga cute kayo. Guwapo, guwapa. Ito, no? May kayo. Balik niya dito, ha? Kay... Asa ka sila mga magpapa? Papa na ito. Sorry kayo, wala man gud sila gud. Ang tanan sa taas, then wala man sila dito. Ako man na, pagka gamay na ako. Oh. Oo ba, Elmer? Mhm. Imo ning imong manghod? Akong sister. Wow.
Daan yung gwapo sa bisag sa bata pa. Thank you, sir. Makaraman. Okay, ibalik ko na. Tito, tita, make yourself at home and mukha kong something na unsay ka dalit sa inyo. Okay na dong, okay na. Sige, sige. Okay. Sige, Tito. Excuse. Ay, lagkabalakan. Oh. Nanay na no? Si Papa na niabot. Apa ni mo? Saan sa lang pa? Sige, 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 sige. Diyan na ito bisita? Oh, nasa sulod pa. Ako na silang palingkod. Baba? Ali. Oh, Cardenio! Marmela! Gusta? So, tinuod yun din man nagkaila mo. Oh. Kumusta man ka, Marmela? Ha? Pagya po. Ang campus heartthrob sa abang panahon. Mo. Gusto na magka. Sa may klaki ni Moron. Ako, Hmm. di na kinala itong tanang. Nga naman? Wa ko graduate sa college. Hmm. Niya, nagpulis ko. Sakto gusto nga ang pulis. Pulis. Tigbantay sa kalinaw, dilis ka gubot. Uy, yun pa de. Akong asawa, si Perla. De. Kumusta, Mrs.? Okay lang. Ako ning kauban sa college pa mi. Oh. Ikaw tingnan ni Mrs. mo nagka-putol sa pagka-chick boy ni baru bilang siya to. Oy, taon. Tidaan yun kong gwapo niya. Ano, oy, kumusta man? Sa may himuan mo ron? Oh well, niya, kining nakahuman yun, may lampos yun. Kanya, kami si Mrs. nagtudlo mi sa public school. Oh. So, kamu dia ginikanan sa uyab sa kong anak na si Elmer. Mao yun. Kami ginikanan ni Shane. O ikaw sa bang amahan ni Elmer. At your service, sir. Oh. Kanya, happy anniversary. Salamat. Happy anniversary day. Okay. Happy Thank anniversary. you. Ay, what is Mrs.? Ano mo, Mrs.? Yung asawa? Patuwatan to kaniyot ha? Simpa pa. Ano man? Kumatang mo gutuman. Oh, gigoto mo. Pwede mga tago Oo. Ato na lang kang paaboton. Mas may naa siya. Kamami ang celebrant. Watwatong ka lang, pre. Pre naman. Sige, pare na. Pare na. Okay, okay. Di man kay atong ginisimbahan sangko ni ato mga anak. Pare na ta. Sugot ka ron. Kupare na. Oh, pare na. Pare. Pare mo tuwa ko kumare. Oh, sige. Watu-watu to. Mabot lagi to. Ganito kayo. Pa, matos ako sa komedor kay para makaprepare ko. Ug atong sa ako sa Shane, makaila sa imo. Sige. Sige. Dito, tata. Sige. Excuse me ha. Sige. Okay. Ganito na kayo ha? Yan, Diyos lagi kayo. Yan naturon si Corazon. Mabot na to kanito. Hindi na, pre. Ito po. Kahit kita usara sa sagugma ni Kristo, kung mamatay kita upan kaniya, mabanhaw kita sa kinabuhing dayon. Kay kita usara sa sagugma ni Kristo, kung mamamatay kita upan. ni mo, day. Tana, mamalik na tasuot. Kay mo ana may kasab-an jud ko anig mahibaw nga nakagawas ka, day. Pwede gawas din dong oy. Natawa wa mama pearl og shin pearl. Pwede gawas din. O lagi, day. Pero mahibaw-an, day, Jinjin, na migawas ka. Ako may kasab-an ni Ma'am Pearl o ni Shin Pearl. Ano gusto ka nga makasab-an ko? Dili oy. Ay, salamat. Pangga man dong Jinjin. Di nga nung pinangga mo kuno mo, be? Buotan
dong dong, buotan dong dong. Ibaw Ay. ulit ang buotan ko, no? Oo. Jin, kabaw, buotan. Dong dong. Don. Pero sige na day. Kay buotan man ka, no? Kanang mga batang buotan, mutuman na kung unsay isulti sa magawang edad. Di ba? Buotan man ka, no? Buotan. Tanan, manood na tanan kay aron di ko magkasabaan. Ikasabaan man ko. Tuman man ko sugo magwang. Tuman ko simple. Tuman Mama Pearl. Tuman Papa Vincent. Kana si Shane Pearl, imo nang manghod. Pero day Jinjin, bisag saon na kong analisar day, no? Bisag iunsa na kong hunahuna day, di manggig ka retarded day, eh. Tarong magitawang ka day, eh. Kana lang imo sinultihan day. Mo'y nakaingon nga, makaingon ang mga tao nga retarded ka. Tarded lagi Jinjin. Ingon Mama Pearl og Shin Pearl. Walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko, bisan pa magmasalay po kapasayloan akong naangkon, ako